salamat punong barangay Henry Ponce at sa mga simong kapadi sa iyo maupay na sayaw si KURATSA. Suna na Mr. Roland Balading papalisan man sa naton sa iyo nga prinsesa Miss Marjorie Rebato Galoy. KURATSA, maestro. Salamat. Kako masalamat Mr. Roland Balading ug sagalman sa nato prinsesa sa liyo mo pay nga sayaw si KURATSA.